Ganahan may palit sa among gitoyo nga paliton, cellphone. Dire be. Wala na may. Ato kayo. Ah. Ano sa may kuan ito nahan? Ay sabi ba test kanan pero may kupunta be. Kanan. Ha? Lapang sa may kay are may tari sa man. Gibe. Ay mo kabangga kag tao eh. Tawad may yuka. Oh, yuka. Ayun. Ayun po. Laklay sa may kay Banglayon ra mo kan. Destinasyon, ikaduhang destinasyon na mo. Ikaduhang destinasyon Yuka Department Store. Sa Yuka tara. Wala gamay. Amo din ginihiag video among bagong pinalit na cellphone kay para matistingan na mo sa iyang quality sa iyang video ba. Nindot ba? Ganahan, ngani lang gyud nga para mo gipalit eh. Mas okay raman para na mo. Yeah, mas naanan namin nga mo gamit ug ingon ani. Aray yuka. Mo ni yuka. Yuka naga. Yuka. Kauban sa luka-luka. Suot ni dress yuka. Yuka. Light yan ah. Oh, asa ka uy? Li ka? Oh, laki Elias ba? Elias. Palir man ko purol. Hala. Purol balik. Ato ni pangay. Abo ta bisa ka na ako purol balik. Hala, nabari ang purol ni Dada. Balik. Ang listo na layo. Asa. Balik listo na. Eh, ako si Nico. Nagtato. Ay pag nabot ito kabay. Ang listo na layo. Ay. Nabalik. Nabali si Dada. Dito. Uy. Nindot lagi ya tubang maganahan mas ganahan ko kuan sa tubang. Ano sa sama mga remote control? Ayaw pa. Ay, dito.